Hapit na ang Valentine's. Gusto ka makadawat og bulak karong Valentine's? Pagtanong. Sa mga relasyon nga dili ra kaabot karong Valentine's Day, Bawian na sa kalag-kalag. Paparandon. Dapat pagtaason mo bungot. gani kung bungot, Oh, patason, oh. pangit kita naon oy. Dili man. Makatabang man na nimo. Kanang taas og bungot makatabang sa kuha. Oo. Ngano man? Huwag mo inom kadto ba masala sa bungot. Paparandon. Bakit pangutanan mo? Kain na tulog ko ba? Unsa man? Ay katulog be? Unsa may pangutanan nimo? 0 plus 1. 0 plus 1? Oo. 1. May uy. Pilam de. Dili pap. Unsa man? Naro. Sa tanang hinawayon, paminaw. Oh. Ang taong sigig panaway, Hala. Pangita sa mong nang dry. te, Mm. nindot kay nigmahuman kag eskwela kay imong kuhaon. Siman para sa ko ba siman? Ikaw, pangutan-on ta ka. Inigdako nimo unsay kuhaon nimo? Lamaw. Ang mga palahubog mo ilami higugmaon karon. Dili gani luyan ang baso. Ikaw pakaha. Bilib ko sa mga babae bisag gapait na ang kinabuhi. Basta ang kilay dili lamang hiwi. Ste, Ah, pwede ko mangutan? ay ka balaka. Pwede. Oh, May problema. Kani kay okay ting init ba? Ay, mangutan ko ning juice kaning Sunday. Sunday. Dili pa ipautang ni kay Sabado pa. Ano man? Ugma pa Sunday. Parundon. Ah, Pangitaang gamay na cook. gamay nga ko. Oh, Diri magkakibutang. Gamay nga ko. Wala may gamay ko. Dako man ni taka nang gamay ka ko ani. naa. Na di gamay nga ko ani. Sa una ka na nahi Yeah. gamay oy. Nara oh. Nara oh. Kaparandon, Ay, saman. ang gugma mo ag lubi. Ang gugma murag lubi. Oh, Ngano man? kadugayan. At tugkan nagbutbut.